More than 60 people died in Nubataan and Compostela Valley in the wake of Pablo, but we are getting... Actually, ang Nubataan ay go sa Typhoon Pablo. That was December 4, 2012. Nga diin, wala may magdahom nga inaanto. Kadako sa damages ng may tabo sa niyang bataan. Akong estimated number of damages sa coconut tree series. Out of 100% adunay, 30% lang nahabilin. So meaning ang ato ang mga panginabuhin sa itong mga tao na nga daot yun. Sa panahon yun sa Bagyo, sir, namising man akong apo, sir. Na-experience ko man po ng Bagyo sa Manila. Pero di man yun ato kakusugbang nga ni Baguros na yun. Nya, og wala ko gitawag sa ako ang igsoon. Siguro matamukan mi sa amo ang gipuy-an. Ako taas kay ko pang lantaw, isip amahan sa lungsod, isip mayor. Wala ko ma-discourage. Nakita na ako nga makabangon pa ang inyong bataan. Nga na ay mga assistance ihatag ang Dolly. Gipaluapan dayon na ko itong proposal nga na-submit na mo sa Dolly. Actually, ang na-receive sa CalFarm ko is 420,315 last May 15, 2013. Tapos, ang among gi-purchase is the machines na amin 7 ka high-speed na single sew nga machine. Ka zigzag, isa ka piping, isa ka embroidery machine. Ager, isa. Tapos, ang work sa raw materials is 90,000 plus. The Department of Labor and Employment provided numerous employment intervention for our displaced worker in Nubataan. Kaliawa Farmers Multipurpose Cooperative was an accredited co-partner of the Department of Labor in 2012. They submitted the COA requirements including the project proposal. This was implemented in 2013. The project was sustained by cooperative. Ang una, 500 to sa 600 simana na mong diri kay hinay pa man to kaayon. Tapos inabot ko 1-2 sa pagkakaroon na mo nang ni abot na po sa'yo 1-9. Pagbagyo, nahurot mong ginto, sir. Nawala mong ginto. Mauni nga, ang kaning akong pagpanahin mo, nagmauna yun ni source of income na mo karoon. Wala pa ni, may labihod para na ako na ako pagidaroon. Hindi naman kong kapangitag lain trabaho. Hindi rin na lang yun. Before me nag-start sa operation, nagpakandak pag yun kudaan o kanang training sa TESDA. Kanang proposal sa DTI, kaluoy sa ginong itagaan po nila sa shared service facilities. Ang amuad yung initial nga kliyente is katong mga teachers na ka-sumi sa mga office uniform nila po, then mga school uniform. As of September 2014, ang asset sa CalFarm po is niabot ni siya og 2.7 million. Padako pagyud gihapon ni siya, strengthen gihapon garments na ami sa eatery. Future na mo kanang makaabot pagyud mi sa katong mga sa children's nga mga gamit. Dapat naging sa duli nga sila gid mi naghatag sa mo ako mas daghan nga kagamitan. Pasalamat gid kay mi sa ila kay usag gid sila sa nakatabang gid sa mo. Nalipay oy, nalipay jud ako. Ha. Nahimong kong trabaho kini nila diri. Magpasalamat ko no sa local government unit of Nubataan nga naagyod sila nagasupport sa Dolly kay siya gyud ang nakapabangon sa CalFarm ko. Sa pagkakaroon ang Nubataan medyo nakabangon-bangon na. Isa sa dakong tabang ang Dolly na diin ang Nubataan nakabangon.